Mga guys, sa Sisilix mga guys, kita ng Sisilix nga rin. Ilang kayo maklaro ang beauty. Nindot yung mga guys, naigabon tas babaon daw tatang gabon. Nindot yung mga guys, ang gabon. Hoy, di ko na mag-away, be. Nindot yung ano ito. Sisilix klaro kayo. Sisilix guys, kanang mga taytayan mga guys. Maklaro ninyo. Hindi nyo maklaro pa dakilang sa inyong TV. Mga guys. Mamira mga guys, picture mga guys. Huwag magbuhat og salmon o adlaw. Ginagbuhat mga guys. Nag-video sa ding okay. Nag-video na turn around pa. Nag-video. Nasa sila nag-tour sa sila. Si kananan din mga guys. O pala mga abli mga guys. Nindot si kayang kuhan eh. Ilang view. Pero natagak mga guys. Naday all day breakfast diri. Ang katong ko ang nimiyo na pamtunahan. Ano ba ni? Oo, layo pa ta dia. Ta shout out dia part. Na amin diri sa imong amigo dapit. Tas busay. Di lagi mag-away. Kung mag-away man. Why nag-ilog na sabay. Kaya na mga iro mga guys, nag-away-away mga guys. Mga hugay mo diha ba? May mga agi mga guys. Mga guys, mga guys.